Hey yo guys. Isa usop. Hey yo guys, so karon mag-movie mara mi. Movie mara starter pack. Oh, asa awa ni. Dash. Asa na siya? Nachos. Panchos. Panos. Tapos cheese. Uwiz. May atong tanawan yung movie ron. Yeah. Si tanawan na ito ang movie ron? Si tanawan na ito ang movie ron. Adrift? Ha? Adrift? The brief. Yeah. Aw, adrift day. What? Sorry. Tawa lang. Amoy na siya. Grabe gahong-gahong. Uy, paitira. Lights off. Grabe gahong eh. Di basta-basta. Yumi, unsay masulti nimo sa among tanan mo biron? Pakin ninyo ay. Basta kay magkaon pugod diri ay. Bahala mo diri ay. Ikaw pati, unsay may masulti nimo pati? Akong masulti kay basta kay tagaay lang jud ko pagkaon ninyo unsay pagkakaon ninyo ha. Tagaay lang jud ko. Bisag ginagmay lang. Kay si nanay nagkaon na sa akong dugpod o. Nagkaon na. Oh. So delicious. Oh my god. Crunchy. Patsi, unsay masulti nimo ni nanay Patsi? Ako masulti ni nanay ulit just nanay jud. Ako nag-diet ako Ipakita gud akong lawas gud na akong lawas So, mo na jud ni siya guys. Namaw na ka mo. Ijara lood lagi zoom pa jod. Iyaks. Lain na ako diri ate. My God. A few moments later. Bakit ganon? Emotional. Joke lang. Kung wala pa mo kita ning drift nga movie, I recommend you nga mutanaw mo ani guys kay paitir jud kayo siya guys. The power of love. Asa. It's the power of love. Asa. The power of love. Gay! Sorry. So karon second movie na mi. A few moments later. Hey yo, I'm back again yo. So kung manak mong tanaw sa skyscraper, sa ako na lang sa deribay. Di ba basta bay. Natog na sila. Ambot ko natog. Basta ako na lang sa manag skyscraper. Fighter po siya pero basta fighter siya. Ayos kayo. So manamig tanaw. Ano lang ni naibili na mo dire. Ayo guys. Yan na lang guys. Ano lang na naibili na. So mo lang ni sa karon nga vlog. Peace.